Hello! Hello guys! Mag-unboxing ko karon naay package na abot amo ni ablihag mo sa sod ani. Mag-unboxing kanirang duha dire sa partner sa kinabuhi. Sabay sod ani ato ni tan-awon. Excited na ni i-open. Sama ni. Agaray. Aha. Agahi ba? Silyo sa mayo ani. Ano. Oh, din na kinahanglan diha. Bakit na. Sa basura. Hello guys. Supportahan niyo akong channel. Thank you kayo sa akong mga subscriber guys. Wow! Niya may pampasko. O may Pasko ron. Wrapper! Christmas wrapper. Pang padala mga Christmas wrapper. Wapay Pasko. Mga kalo. Sa Pasko. Ano ni? Uy. Bag. Bag. Yehey! Gwapo kayong bag. Bag. Ano yung bag? Ano ni? Bocheron. Shoes! Kisa masih bawa na ni? Injil. Sapatos. Used clothes. Sandals. Sure, kataas ba ani? Sibo ba? Masibo ba? Habo ba tayo? Wiwing siguro yung taganan eh. Mataas na matudaan. Sapatos. Uy. Sabi taganan ng laki nga. Sapatos. Kayuhan ni ba mga used sapatos. Diba? Ibalhin na itong camera kay against the light man. Dark. Itong pagyagkog sinina. Saan naman to? Hindi naman ta kakita. Oh. Madaghan maaling sapatos. Uy! Di po mga sibo na to. Ang kainday, mga sapatos na ako. Eh. Sapatos, yung hiyos. Ang lain taning ko ano. Ato na sa ding live.
Kani masibo ni Nikon. Yaya. Yaya amang. Huh? London oh. Tay masibo lang tani ako di pud masibo. Maning ko. Kadaghang sapatos. Kadaghang sapatos. Ito po ko ano pa nito. Una pag yung sapatos o ting winter. Ay, no ko. May winter ni Pilipinas. May sapatos o ting winter. Kanem, sigo na ko ni. So, may kadaghan bas. Mita ni. Sod. Di na ko sapatos. Masigo ba kanin mo dong? Oh. Kadaghang sapatos. Oh, ang problema kadi mga sigo. Isa kay mga siguan ano, mga cute mga kayo. Siyon. Sa maning lapalapa naman lang. Kaya ito ba lang? Kalo. Kanyo kay kuan ka tayo ni ay ligon ka ni ah. Leader. Sus pastilanan. Sini. Pang kuan man ni marker. Okay, so pizza niya. Pikas naman lang. Oh my God. Oh, hurts. Ito ka, wala. Buhok. Parang asa man yun. Is this what? Ano man ito? Sama ni? Buwak-buwak ko ni. Oy. Sama ni? Trim power clips with using standard zips. Oy. Pang-trim sagbot. Sama ni? Agoy. Sandwich maker. Ano may isa anin? Ano? Ako nga sinina. Sandwich maker. Panaman mo kang sandwich. Pang-abuno sa... sana ang cellphone anin napita. Ang sama ni. Tubig. Ay. Katulog-tulog na tambal. Uwi na. Papa. Diara. Insert sa bulsa sa bag. Fragile. Yay! Nice cellphone! Oh. Ikaw dali. Makita ka sa video man. Imuha niyo. Makadyo papa. Yeah.
ghost man eh. May hidugang nga. Oh, kutsilyo. Kutsilyo nga, may saan man eh. Sige yung buhangin. Ha? Hindi, masibo. Ito ano. Bahag at yung kalipay. Masibo. Hindi, maniya ko. Sigsulo, maniya. Ano yung maniging pada? Tigun biya kayo ni. Ano ba ka ni Kabel? Wala no? Grabe. Kumawa ba ka ko na? Sino pa rin siyan sa Dinisya Cebu? Dili lagi. Oh. Wala man, lobat man. Bibi, kaya ito isaksak. Thank you for watching.